Mga idol, naipangutana diri sa atong followers. Ikaw, naipangutana ba? Nangutana siya, sir, kining ang buni ni Migo Kulapo, sir, naayo na? Naayo na ba ko ni buni? Manaoy, ako magibutangag asido. Manaoy, ako magibutangag asido. Uri atik. Naayo na mga kurugtong. Naayo na day kuno mga idol. Murag dugay-dugay kitong antos niya in town. Uri katula to sa unami ko. Pero tigyo di ay kuno tong katula. Nang inigkot-kot ni mo, murag mo lugwa imong mata. Unya kay bag-o man siya nakasurvive anang sakita. Niing ko pisot na siya hangyo ba? Sa Kulapo mo utang kuno siya. Utangan sa Kulapo, wey. Episode lang may bayad, ipadikes. Uy hala, sa 5 pisot man no ipabayro niya, ipadjika sa kuno niya. Unya sa puni, diligid makalimtan ang iyang kaagi. Patol kayo mga idol, katumbon nila na makaunap. Ang ako ikaw, di mako matagbo sa bukton. Kamot. Kung saan mo? Kutsilyo ba ako yana? Tamad ko to. Pastilang ahaka. Nga, oy.